Mayong adlaw inyo tanan mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya sa kinabuhi ang tagaanta og pagtagad. Daghan makarelate niini. Mao nga paminawag yun ninyo pag-ayo kay makahatag kini kadasig og inspirasyon sa atong mga kaigsunan. And by the way, kung wala pa mo makasubscribe, please click the subscribe button o apila na sad ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And please like and share. Sa itong mga kaigsunan nga ginahansan mo padasat sa ilahang mga suwat, kaagi sa kinabuhi, nga maka-impart og leksyon o pagtulunan o kadasig sa itong mga kaigsunan, isend lang ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or makita na ninyo sa description sa ito ang video kung asa i-email ninyo ang inyong mga suwat. Sa katunangita sa mga daan na ito nga mga istorya, pwede na ninyo madungog sa Katabi with Ate Gems. Ay kalimot ha, Katabi with Ate Gems. Subscribe and also click the notification button. So dito maglangay o gatong paminahon ang istorya sa tong sender nga si Don Don. Dili lang sa tuang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, sa kinabuhi, di gyud matag-an ang panahon. Sama sa panultihon nga ang kinabuhi sama sa usa ka ligid, lingin ug magtuyok. Pero usahay dugay mutuyok pabor nga ulahin na sad nato sad masabtan ang dagan sa kinabuhi nato. By the way, tawagan lang ko sa pangan nga Dondon, 45 anyos na ang panuigon. 5 ka man nagigsuon ug ako ang kamanghuran. Ug matud pa nila, kay menopausal baby daw ko. Mo nga late ang akong development. Ug tungod diana, gatuo ang akong mga ginikanan nga ang pagpakaon nako og maayo makatabang nga ma-develop ko. Apan lahi ang epekto niini. Lahi ang iyahang nahatag sa kuha kay mas nagmasakiton ko sa dihang gamay pa ko. Kay dali ra kay ko magkumbulsyon kung hilantan. Sa among 5 ka man nagigsuon ako ragyod ang ulahi o maoy lahi ug tungod siguro bunga ko sa pagka-menopause ni mama. Actually, ang tawag sa akong mga igsuon nako ug sa akong mga ginikanan kay baby. Kay ako ang bata para nila o baby nila forever. Muna nga spoiled yun kayo ko, buhong ko tanan, sa duwaan, dito sa mua. Kay maayo mami pagkabutang. Ang akong papa o sa kamaestro, o engineer pa at the same time. O si mama, nasa government nag-work. Puno sa kalipay niya, to hantod nga niabot ang panahon nga muskoila ko. Abi ko ba og magmalipayon ko pero dili di ay. Pero dihang nag-kinder pa ko, wa pa ko makabatyag og kasakit tungod kay bata pa ko og binantayan ko sa koang yaya. Pero diyan nag-elementary ko, diyan na nagsugod ang akong kalbaryo. Diri na nagsugod ang bullying. Diri kanako o ang pag-BI-BI. Wa ko'y mga amigo ug mga amiga nitong panahuna kay mas naapay daghan nga mobully nako. Halos silang tanan mubuli diri nako. Tawagon ko sa lain nga pangan nga hinay-hinay nga nituhop sa akong nahuna nga di ay ko totally malipayon. Tawagon ko nila og mga angga sama sa baboy, butsukoy, butchingching, ug suka. Siguro may bumungon sa kalabutan sa suka. Suka daw, kay aslom ang akong baho.
Sama na lang niya tong usang adlaw sa mong classroom nga gibugal-bugalan ko sa akong mga classmate. Usa sa akong classmate ang nisyagit sa classroom og badsyata uy, mauwan man siguro ni kay dag-uman. Og nanglingi ming tanan. Og nitubag ang usa sa akong mga classmate na babae nga nugutaon nga muuwan nga kainit man aron. Og nisyagit na sad ang akong classmate nga lalaki nga dag-um uy. Tanawa ko ng liog ni Butsukoy, lagom kayo, di ba dagom? O diha-diha, nangatawa silang tanan din ako. Muna dyan ko, matunaw ato Papa Joe, nga pagkaugma niya na, di na ko ginahan nga muskoyla. Namakako sa akong mama nga kailan tanon ko, mao nga di ko muskoyla. Pero ang gibuhat sa akong mama, mao nga nagluto na noon siya og mga lami kay nga mga pagkaon. Og nangaon na noon ming duha. Kay wa man sila ang ako mga igsuon niya to kay tuwa man sila sa ilahang eskwelahan. Ang ako mga igsuon kay nasa high school o grade 6 niya tong panahon na. Pero wa nagyud ko maka-excuse sa akong mama kay need man kuno ko nga mobalik sa school. Ya need ko nga maayo dayon. Siyempre, kay kinahanglan lagi nga mobalik sa school, niskwela na lang ko Papa Joe. Without informing my mom kung unsa gyoy hinungdan nganong ni-absent ko. Siyempre, sa gate ra ko gidrop ni mama og nipadayon ko sa akong paglakaw sud sa classroom. Og sa kalit lang nangyagit na sad ang mga bully sa amo ang classroom nga niabot na daw ang ilang gi-order. Abi ko kung sa ilang gi-order nga niabot. Niabot na daw ang ilang gi-order nga lechon. Purti na kong hilak, Papa Joe, nga mura naman nung kong hayop nga wa mabilong sa ilaha. Ako yun na hinumduman ang pangan sa head sa bully sa among classroom nga si Eric. Grade 5 na mi ato og halos tanan nila nga mga classmate nako gihapon sila pagka public o classmate lang gihapon nako sila pagka grade 5 kay sa public school man ko ato nag-eskwela. Diri sa among lungsod sa norte. Di gyud ako makalimtan, usa kay gayon niya na nga purti gyud na akong uwawa nga wa na gyud ko mogawa sa CR. Kay during recess namo, nakabantay ko nga naglain gyud ang akong tiyan. Ug wa gyud na ako mapugni nga nigawas gyud. Kabaw na mo ug unsa nigawas Papa Joe. Nasayod na mo og unsa. Mao nga nagkaguliyang ang among classroom. Tungod sa kabaho, mao nga nagdali-dali ko og dagan padung sa CR. Dito gisundan gyud ko nila sa akong mga classmate nga mga bully. Labi na ang ilang leader nga si Eric. Og sige silang pangatawa. Wa gyud ko mogawa sa CR hangtod nga nahuman na lang ang klase kay naa pa man sila sa gawas. Hangtod nga nanguli na lang siguro sila kay wa man gyud ko mogawas og end na sa klase. Og sa dihang may nanuktok sa pultahan sa CR nga akong gilak. Si Mama. Si Mama ang niabot og nisampit nako nga, "Baby, baby." Malumanay pa niyang tawag nako. "Baby, gawas na diha si Mama ni." Og dito Papa Joe ni gawas ko nga naghilak. Siyempre, limpyo na ko ato kay kabalo naman ko maglimpyo sa akong kagalingon kay grade 5 na ba ako. Ma, matod ko pa nga naghilak og gigakos ko ni Mama. Dondon, ganun wa man dyan ka mutugan nako nga gibuli man day kadre sa imuhang mga classmate. Matod pa ni Mama nako. Og ako siyang gitubag nga, mahadlok man ko kay ilaw daw ko kulotahon kung mutugan ko. Og nisagbat pod ang among advisor nako nga ningon nga, Dong, imo tato sad ko nga gisultian kay para mabadlong nako sila. Og nitubag lang sa ko nga sa gawas man ko nila hilabtan ma'am, timingon man nila nga way maestra. Og nitubag pod ang among maestra nga, Dong, sa kadako nimo og kataas nimo nagpalupig kanila. Wa ko mingon nimo nga suklan nimo sila og sinumbagay. Pero kinahanglan ka mao ka nga mo dipinsa sa imong kagalingon. Sa pagbarog, sa imong katungod, isip,
usa ka tawo. Dito na ko na-realize, Papa Joe, nga tinuod na amanday ko'y potential nga musukol unta kung gustoon gyud nako. Sunod nga mga adlaw na suspenso ang mga nangbuli nako kay gipatawag man ang ilang mga ginikanan ug napamatud-an nga di lang di ako ang ilahang hilabtan. Pila ra may dagan sa mga adlaw. Nag-high school nako. Wa gyud po ko'y mga higala ug wa pa sa kasuway og love life. Ang nakabati pa gyud kay naagihapon si Eric sa akong kinabuhi. Kay lagi gamay raman ang lungsod good. Mao nga kung mahimo, ako nalay mulikay. Kaya na gid untaan nako si Eric good kay tagadunggan ra nako siya og yagpis pa kaayo. Kay Ruben man iyang style niya to. Kay mao may uso, Papa Joe. Likay ko tungod kay may grupo na siya. Kana ganing fraternity, Papa Joe. Base nagtabangan nanong ko nila kung sa may tabo pa nako. Mao gihapon ko ato. Tambok og lagom lang gihapon kay gliog. Grabe ka lonely ang akong life, kay ang akong mga igsuon maayo man kay sila nako pero busy na sila. Sila lang gyud ang mga barkada nako kay dawat man ko nila. Ay syempre, kadugo ko nila. Og gwapo lang gihapon ko sa mata sa akong mama og papa. Ako ang ilahang baby. First year college ko, o diha na ko, o nikuha ko sa kurso nga ECE. Mao lang gihapon. Wa ko'y mga higala. Siguro tungod kay di ko approachable nga pagkatao. Tungod kay ako na mismo ang di managad. Nganong managad man ko? Para buhaton lang ko nilang katawanan, inikahuman? Struggle na gyud kayo na ako tong panahuna kay nidako na kog maayo. 5'11" ang akong height pero umubo ko tanahon. Kay, siyempre, lapad ang akong naong. Wa ko exercise. Kay puro lang kaon ang nasa kong unahuna. Lami masagyud kayo ikaon Kay maka-afford ba yang akong mga parents nga muhatag na ako og allowance? Hasta pa gani ang akong mga igsuon, mga maguwang na ako kay lagi. Baby ko nila. Puno ko sa allowance nila. Masuya na biya ko, Papa Joe, sa akong mga kaila kay naka-love life na. Hangtod nga usa kay gayon, giduol ko sa usa ka classmate na akong babae. Tawago lang nato siya sa pangalan nga Janice. Usa siya ka campus figure sa among universidad. Kung asa ko nag-eskwela. Engineering gihapon siya, 4th year na mi ato. Sa kalit lang, nanagad siya nako og ningon nga, Chubbs, okay na makipag-talk ni mo? Okay raw ta, Papa Joe. Pero, Chubbs pa. Feeling close dayon siya. As in chubby. But since babae man, ako gihapon siya ang girespeto o gitagad o tarong. Pero giunahan ako siya gamay para di mo samot ang iyang pagtamay nako if ever. Nitubag ko nga, yes miss, pero ay lang kayo paduol na ako kay, to tell you frankly, naabi ako'y smell, na ako'y bad odor, bas hindi ni mo mauyunan, tungod man kunin sa akong kondisyon, singtanon kay ko. Matod ko pa, og nitubag pod siya nga, okay ra oy, pero basin og masuko ang imong uyab ha. Dali ko nakatubag nga, wa man ko'y uyab. Wa man gani ko'y amigo, uyab na banuon. Matod ko pa. Og nisumpay siya nga, pwede ramang kahata mag-amiga. Og nitubag ko nga, oo, kinsa may di ganahan, Papa Joe. First time ko, nga na'y nakipaghigalan na ako. Og dito nagkasuod na mig o gamay ni Janice after mga semana namong sigig kuyog-kuyog. Usahay, mailang lang ko kay kuyog niya ang iyang mga amiga. Pero mapalayo raman sad sila og gamay. Labi na si Amanda. Nga murag dunay pirming pangutana sa iyahang naong kada sugat sa among mga mata. Dito, nisugod nagpamarayag si Janice nako. Pinaagi sa pagkataghatag niya og snacks nako. Murag patambukon jud kunyig samot ato, Papa Joe.
Sa tinuod lang Papa Joe galibog ko og unsa iyang purpose until one time nakita na ko siya nga masulub-on ang itsura og ako dayon siyang giduol. Ako siyang gipangutana. Janice, naunsa man ka nga mura man ka og namatyan og iring? Og niyanghag siya Papa Joe og nitubag nga, Chubbs, naguoy lagi kay ko kay base di ko makatake og final exam kay wa na ko mabayri ang tuition. Nakuutan manguko sa kulon pero wa ko musaba nila ni mama og papa kay basing mga suko sila nako nganong naglaglag ko. Unya ang akong gikahadlukan kay mo graduate na baya ta. Basin og di ko kapaso. Basin usa pay mabuhat nila diri nako. Sumato Papa Joe kay lagi siya ang una na kong naamiga nagpakitang gilas sa ko. Ni-offer ko niya nga ako lay bayad sa iyang final nga tuition without something in return. Naamsa ko yun na mga natigom nga kwarta Papa Joe. Tungod kay maayo man siya nako, nganong di man nako siya tabangan. Di lang kay kana ang iyang gihangyo nako hasta pa ang mga assignment ug tubag sa exam na ako siyang giprovidean. Kay ngano? Tungod kay nagsugod nako ka-fall niya. Nahigugma na ko niya sa tago Papa Joe. Di unta nako na ma-feel kung di pa siya o di pa sa iya sang amiga nga si Karen. Si Karen manggod ni sulti nako nga duda ko na siya nga nakagusto si Janice diri nako. Unya, iya pa kaning giapil og pangutana si Amanda nga naghilom-hilom lang sa kilid kay during that time wa dito si Janice kay naa sa kantin na gipalit. Sa tinuod lang kung gwapo pa ko, si Amanda gyud ang akong ideal girl Papa Joe. Gwapa, sexy. Pero di showy. Pero grabe kabuutan. Musmile siya nako pero dili plinastic. Moto nga niingon si Karen nga kang Amanda nga, di ba Amanda, klaro kayo nga nakalike si Janice ni Chubbs? Og nitubag pod si Amanda nga kang Karen nga, ambot uy, wa ko'y labot ana kay di man ko mag-obserba sa kinabuhi sa uban good. Og nisagbatsat si Karen nga, Chubbs, ako pa nimo, panguyaban ni mo si Janice. Ing nadayon kay sus na. Narabay ng uyab niya lain, basin og maunahan niya ka, magmahay unong ka. Mudiga na ba kuno og lalaki? So karong hapon, magkita man mi nila ni Janice, diga dayon. So mo to Papa Joe, kay inoy palagi ko o ignorante palagi, nituosag ko. Mo to nga pagkahapon, nakita na kong ilang grupo ni Janice nga na si Karen o Amanda o ang uban pa nilang nga barkada. Niduol ko niya og niingon nga, Janice, pwede ba ta magstorya ka jud? Matod ko pa. Og nitubag siya nga, oh, sige, unsa man na. So ay ligoy-ligoy Papa Joe, ako siyang gisultian nga, Jan, kanang nakagusto biya ko nimo. Og ganahan unta kong manguyab nimo. Og sakalit lang ni buhakhak si Janice og katawa og igo gyud nga madungog sa mga barkada og suban pa nga mga estudyante nga nangagi og niingon pa si Janice nga, girls, paminawa oh. Si Tambok ba? Manguyab daw siya nako. Bagay mi. Og dungan sila og buhakhak og katawa Papa Joe. Gawas lang kang Amanda nga niduko. Tungod sa kauwaw na ko Papa Joe, nilakaw ko og naghilak og gimahay pa nako nga akong pamilya. Nganong gi-baby pa ko nila. Nga maordi ay ni baylo sa tanan ang mga pagtamay sa mga tao diri kanako. Wa na ko muduol nila Papa Joe, pero si Amanda managad gihapon siya maski mulingyo ko ug way hunong kada maski nag-graduate na mi sa college. Sugod ato nanumpa ko nga di pwede nga maging ani ko forever. Samtang nag-review ko, nagsugod na ko og diet Papa Joe. Nag-gym ko.
ug sa tinud-anay lang ni resulta gyud ang akong kahago. Gawas pa ni ana nisulta sad nga nakapasar sad ko sa ako ang board exam sa pagka-licensed electronic communication engineer. Humaniyad to ni abroad ko sa usa ka lugar sa Middle East. Dito nako gihanas ang ako ang abilidad ug dayon nibalik ko diri sa Pilipinas para magnegosyo in line sa akong kurso. Dili nako ang dating butchukoy. Karon kay physically fit naman ko. May tampunga nga nahimutang nagyug ko sa kategorya nga tall, dark, and handsome. Sana all. At that time, nakatrabaho na ko sa usa ka telecommunication company diri sa Cebu. Ug usa na ko ka manager. Karon ha, sa ilahang engineering department, Papa Joe. Minyo na sa ko karon, ug dunay tulo ka mga anak. Nagidad og 15, 12 ug 5. Puros sila mga babae ug puros mga gwapa kay liwat sa ilahang mama. Kabaw ba mo og si kinsa ang ilang mama? Tag-ana. Diyang kasugod pa ko sa akong trabaho nining telecommunication nga company isip supervisor, Papa Joe. Nahimamat na ako ang usa ka gwapang babae. Nga mura-mura gyud si Kathleen Bernardo pero taas nga version. Wa ako magduduhan niya og duol. Total, feeling na ako tall, dark, and handsome na ko. Og dili na ko baho. Na ko'y confidence niya to, Papa Joe. Og sa way langan-langan, giduol na ko siya. Hello, miss. Pwede ba ta mag-lunch together o niya? Nasyak ang babae kay siguro napriskuhan siya sa ako ang dating niya to. Sa di pa na ko ipadayon sa dangakong istorya na hinumdum ba mo sa akong na-mention nga leader sa mga bully pagka-elementary nga si Eric? Yes. Apil paghihapon siya sa akong kinabuhi karon, Papa Joe. Kay kabaw mo? Nganong apil siya sa akong kinabuhi tungod kay usa siya sa among lineman ug under siya nako. Nakaila na siya nako pero di na ni siya managad ug dugay ug bulingiw, Papa Joe. Siguro, mauwaw, nagbasol siyang gibuhat nako sa una. Sa iyang kabuang diri nako. Muna makaingon ko nga di gyud matagaan ang panahon. Karon, balik sa babae nga akong gihagad og date sa cafeteria namo. Nangunot ang iyang agtang og sigig pangyam-i diri nako sa kaprisko nako niya. Pero mura siya og gigitik diyang nihunghong ko niya. Ako ni uy, nakalimot ka? Si Dondon ba katong tambukikoy sa una ba? Nahasiga yung mga mata kay matod pa niya nga una pa lang kita niya nako. Una pa niya nga lantaw nako. Pagsud nako sa kumpanya, naaw daw kuno siya nahinumduman. Pilar may istorya, Papa John, nagsugod og gimitanan sa lunch date. Unya nag-date. Unya niabot sa punto nga naglinapaay ang leon og karnero. Unya namabdos og nagpakasal. Samtang wala pa makagawas ang among unang anak. Swerte kay ko, Papa Joe, kay gwapa og buutan ang akong asawa. Nga way lain kundi si Amanda. Bitaw, Papa Joe, daghang salamat sa imong pagtagad ni akong suwat nga medyo mubo-mubo pa og ninaot lang ko nga nakalingaw og nakahatag kinig inspirasyon sa atong mga kaigsunan. Makuhaan og pagtulunan nga ang kinabuhi mura gyud og ligid. Ila pa karon, sunod ugma, ila pagyapon. Pero di na nimo mabantayan nga mabalira ang tuyok nini og mahimong imo na karon. Kini ang imong ubos nga magtatampo, Dondon. Daghang salamat, Dondon, sa imuhang nindot nga istorya nga medyo may kiliti sad. Tinod yun ang imuhang gisulti nga di yun na to matag-an ang dagan sa panahon. Kaya murag kasagaran na to mga Pilipino, labi na og nata sa ubos nga sitwasyon so ng panahon o matawag na to mga kabus. Ahinti kita sa mga bully sa to mga classmate, labi na og medyo mga angat-angat. Maka-remember mo ana kanang ipa-introduce ang inyong kagalingon ug ipilaila o si trabaho sa mga ginikanan nga kung kita kabus ug ubos og trabaho itong mga ginikanan halos di na to malitok. Unya kung mahibaw-an nila nga
Ingana ra ang ato mga ginikanan, magsugod nagbugal-bugal ang ubang mga classmate nato og sayon na lang ta. Well, of course, nasulti ko na kay na-experience ko na. So, hinaut pa unta, no, nga ang mga bata sa karon nga nasud ani nga stage karon nga gitawag nilag bullying, doon na say katakos sama na tong mga bata sa una. Kay ikaw murag manghod lang ka na kog mga pila ka years. So, medyo preparehara ta og dating sad sa una nga maski usaon pag BBI o pagbuli, ligon lang yapon. Kay karong mga panahon na nga itong mga kaigsunan ng mga kabatanunan, kung mahisugamak og bullying o pag BBI, ma-depress man, ug unsa na lay mabuhat nga di sad maayo. And of course, kini siya usa sa siya sa pagtulunan nato, labi na sa bagong henerasyon karon nga ang mga ginikanan sad kinahanglan ka mausad nga mo reach out sa ilahang mga anak. Kung unsa ni dagan silang eskwelahan, tarong pa ba, ingana, kay makapiktom sila sa pagtubo sa tuang mga anak. Sa ilahang self-confidence, ingana. Basin og tungod sa pagbuli nila, magiwawon o dinanon sila muatraka sa kadaghanan kay mauwaw o mahadlok kay basin og doon na sila yung mga sayo. So again, mo sa ni mga papel na to mga ginikanan nga atong tutukan ng atong mga anak. Kabaw ko nga bisitang tanan sa pagpangita o panginabuhi para lang gyud nga mahatag na to ang future sa atong mga anak. But sometimes tungod sa atong kalimot na pag-focus sa atong mga anak o dito na to na focus sa pangwarta, imbes nindot ang ilahang future, mabati na hinuon. So again, sa atong mga kaigsunan diha, it's never too late. O kung kamo naamoy mga tendency nga kusog kay mo BI, ayaw jud mo palabi ana. Kay di mo na tumalikayan nga nadyo tayo mga sungog-sungog, no? Sa itong mga isigkaingon. Pero di gud nga nakaseryoso. Pero alang yun ninyo palabi. Kay basin mo mabot ang panahon nga mabali. Basin og mapariha mo ni Eric nga mauwaw naman agad nga tukang dondon. So, again, sa to sa mga ginikanan diha, sakto tong gisulti ni Dondon nga nagmahay sa siya, anong gipadako pa siya maayo siyang mama, asin dako in terms nga nanambok siya maayo, maglisod na siya pagamay. So, dili magodingon nga tungod kay tambok nga itong mga anak, cute kayo sila. So, sakto ito yung gingon nga kung mahilantan, magkumbulsyon, kay sobrang kadako, obese, ingana. So, again, it boils down sa ito ang parenting. It boils down sa ito ang relationship sa itong mga anak. Kaya kung maayos ito o muda sa itong mga anak, di sila ito maingon nga nasa daghang mga bully. Kay ang mga estudyante o mga bata nga tinudluan sa mga ginikanan, kaumao man sa mo respetar sa kadaghanan. So, daghang salamat sa inyong pagsunod. And by the way, nalang ko'y panawagan nung sa ato sa mga sender diya sa ilahang mga problema, alam mo kalain kung ang mga comments at sa to ang mga kaigsunan dot sa bukog. Take it as a constructive criticism. Kinamang gud tay mga subscribers sad nga nagpadaog suwat unya wa sila makauyon sad sa ilahang mga nabasahan nga comments, mingon sila nga ipa-take down nila ang video. And also remember nga I was exerting effort to produce that video. So dili sa nasakit aminalim nako nga papason lang. So sa katong magpada, ipadala na ninyo ha sa Papa Joe Superb. Ug daghang salamat sa inyong pagsuporta sa tuang channel. Kini inyong ubos nga lagad sad Papa Joe.